State of calamity gideklara sa upat ka barangay sa LGU Calanoga sa Lanao del Sur human ang nasinating halapad nga pagbaha sa lugar tungod sa epekto sa bagat nga gipakusog sa bagyong Inday sa milabay nga semana. Pinaagi sa usa ka resolusyon gikan sa Sangguniang Bayan, hingpit na nga gideklara ang state of calamity sa upat ka mga barangay sa lungsod sa Calanogas, Lanao del Sur. Human ang nasinating landslide ug pagbaha sa lugar tungod sa epekto sa bagat nga gipakusog sa bagyong Inday sa milabay nga semana. Kini ang mga barangay Ngingir, Mimbalawag, Inoma ug Piksan. Kainumduman nga 7 ang namatay sa maong landslide sa lungsod ug pagbaha sa maong lungsod, samtang 4 ang padayon pa nga ginapangita ug pipilasab ang samdan. Dulan 40 ka magbanay ang gipabakwit tungod sa pagdahili sa yuta. Gilauman nga mapagawas ang calamity fund sa lungsod sa hinanaling panahon aron maggamit kini sa pag-rescue sa evacuation sites ug sa pag-rehabilitate sa lungsod. Padayon sab ang abiso sa mga otoridad nga likayan una ang pag-agi sa landslide prone areas tungod sa risgo sa pagdahili sa yuta.